My son, despise not the chastening of the Lord, neither weary of His correction. Mga igsuon, tungod anak naman ta sa Dios, gihatagan na taniya og discerning spirit of God. To discern kung kini ba nga mga butang nga atong gibuhat, makadaot ba or dili ba makadaot sa atong kinabuhi, mahimaya ba ang Dios, malipay ba, or makapalagot diha sa atubangan sa Dios. As a father, mga igsuon, ang gusto sa Dios nga magsubay gyud ta sa tinarong og tulid nga dalan sa atong kinabuhi, kay kinsa ba naman ang amahan ganahan nga ang iyang anak maadto sa kalaglagan. Nya sometimes mga igsuon, tungod sa ato ang pagpabadlong diha sa Dios, dili gusto ang Dios nga mulihista sa atong kinabuhi. Ang iyang gusto nga kanunay gyud tang magsubay sa iyang guidance. Unya sa pagdisiplina sa Dios, mga igsuon, sakit kay mo disiplina ang Dios. Hampakon ginya ang iyang anak, i-correct ginya kung unsa ang mga sayop nga mga binuhatan para dili gyud ta maadto sa kalaglagan.